Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ka, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miabot usab sila or miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo ug pasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug moingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus nagrepresentar sa tanang katawhan kay siya man ang atong gitawag og bugtong magpapataliwala, the only mediator gikan sa Ginoo ug sa tao aron kitang mga tao dawaton sa Ginoo dito sa langit ug ang Ginoo madawat sad nato dinhi sa yuta. Kamo karon nidawat na ba mos Ginoo? Kinsa dinhi ang tinuod nga midawat sa Ginoo ta sa kamot? Maayo kay ang uban wa mo pataas. Kinsa may unang midawat sa Ginoo mao si Maria ug si Jose. Kay sila man gyud maoy nahimong ginikanan
Nya ang sunod dayon si Simeon. Nya doon na pag inisumpay ani katong propeta nga nganlag ana. Sila maoy midawat sa Ginoo. O nganong nakahimo man sila pagdawat gani, nakahimo sila pag-ilaba nga mauna ni ang Ginoo tungod kay gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Nga nganong gigiyahan masad sila sa Espiritu Santo, ang nag-una gyud nilang batasan maampuon. So kanang mga taong magsigig ampo mauna ang tinuod nga midawat ni Kristo or makadawat ni Kristo. Sige ba mong ampo? Sige. Ayaw. Ikaduha, nangandoy sila og kaluwasan. Dili sa ilang kaugalingon, kung dili kaluwasan sa katawhan sa tibuok kalibutan. Salvation. Kamo, nangandoy ba mo nga maluwas ang inyong silingan? Kinsa dinhi ang kanunay nagampo nga akong silingan maluwas unta ta sa kamot. Ayaw pamakak. Maayo. So, mausa na ang gipangandoy ni Simeon, mausa na gipangandoy ni Maria o ni Jose. Kay gani, nagduda si Maria sa dihang giingnan siyang magmabdos ka, pero ang gigamit niya pos anghel, mauning bataa ang muluwas sa katawhan sa Israel. Si San Jose sad, aksyog biya, gisultihan yapon, magmabdo siya og bata og mahimo siyang Emmanuel og nganli siyang Hesus pasabot ang Ginoo nagluwas sa iyang katawhan. Kaluwasan gyapos katawhan motong ni sunod si Jose. Kamoron kung ingnon mo kanang imong pagpalit og slot makaluwas na sa katawhan sa San Vicente Ferrer Parish. Mupalit ka, dili? Mapalit. So, kang sulti niya nga nung gamay pa maning atong halin. Bita, dako-dako na atong halin karon kay niabot na og 18,802 slots. Pakpak. Mayon tag karong Domingo, muabot na ni og 20,000. Kay haron mapaspasan na natong trabaho ang atong kumbinto. Sugod na matong kumbintog trabaho. So, muna kaluwasan. Sama ni Kristo, sama ni Jose, ni Maria, o ni Simeon, o uban pa, mahimo sa tang mga kahayag, moto nga ang atong kandila, gidagkutan dito sa may pultahan, nga nagprosesyon ta dinhi nga nagdag kandila. Pasabot ana kita na karon ang konkreto nga mga kahayag sa kalibutan. Gilingi ay mong tupad. Ingna, congratulations, ikaw na ang kahayag sa kalibutan. Sige, ingna. Wagin mo lingi ang uban. Wa man gani mo kasabot kon kahayag ba mo sa kalibutan, no? Kada gid nato bunyag naa gid ng kandila, part gina sa normal nga pagbunyag kana gyung kandila sa ato sad nga simbahan. Kada misa naa gid ng kandila, inighimo natog sakramento sama anang kasal naasad ng kandila nga naman nagsimbolo na o nagpahinomdom nga mahimo gitang kahayag. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga umaabot na ang adlaw diin ipadala ang iyang sinugo niya. Niingon dayon diri, hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata o bulawan. Nanong pari may giuna dinig hisgot?
Wa man ingon katawhan. Nga naman, tungod kay ang pari man maoy kanang representative, maoy tig-distribute sa mga grasya sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Sa ilang panahon sa mga Levita nga pari, ang trabaho sa pari adto ra gid nas templo, di na siya manginabuhi, di na siya mag-uma, di na siya mga trabaho. Ang iya ang pag-atimas templo tig-distribute sa kaluwasan sa mga bahandi nga espirituhanon. Hangtod karon mao sad nay among primary kaning job dinhis kalibutan ang pag-distribute sa kaluwasan. Pero mangulikta sad mi. Mangulikta kay unsa may among i-distribute ug way makulikta. No. Muna kamo sad kita tanan nagibunyagan do naman tay gitawag og common priesthood. Mao na ang ato sang buhat kamo mang-distribute sad mo na dinis misa symbolic na atay offering. Offer ba? Nga bang ihog sa sibot? No. Pirmi ba gyud mong muhog sa sibot? Kanang kolekta? Oh, kana nakabuhat na mo sa inyong pagkapari. Unya, doon na sad tay trabaho sa pagkahari. Mo nang niingon diri kinsa kining hari sa himaya. Ang Ginoo mao siya. Katasan mga hari sad ta. Unsa may trabaho sa hari, magsigi og higugma sa iyang katawhan. Muna si Jesus nahimong hari natong tanan kay sige siyang higugma. Nya pinaagi aning maong gugma dadon taniya subay sa dalan nga padong sa langit. Munang gitawag sa siya Good Shepherd. Ang iyang pagkahari Good Shepherd. Ilingi ay mong tupad. Ing naasa nimo gidaro ng imong pamilya sa langit o sa impyerno. Yeah. Kung magsige na kag pamalikas diya sa imong pamilya, asa man na nimo dadon? Magsige kag sugal isip amahan or inahan, sige kag sugal asa man na nimo giday imong pamilya? Impyerno. Kibaw man day mo, magsige mo rosaryo, sige simba, asa man mo giday imong pamilya? Sa langit. Magsigi kag panglatos anang imong mga anak, sige kag pangusi, sige kag yaw-yaw, asa man na nimo gida? Very good children. Imong tudluan imong mga anak sa paghigugmas ilang mga kaaway, nga dili mangaway pero mohigugmas mga palaaway, asa man na nimo gida? Sa langit. Magsigi kag inom anang pills, magpalaygit ka, asa man na nimo gida imong pamilya? Impyerno. Sige kag pakolor ana imong buhok, sige kag pangiskis ana imong kilay, sige kag paputi ana imong naong, asa man na nimo gida imong pamilya? Diotera na Father. Ay nalamog tubag kay sakit na. Sakit-sakit na to. Sige lang. Mao na nga doon na sa function matod pa diri sa ikaduhang pagbasa nga sanglit ang mga tao miambit man sa ilang mga kaning amahan, si Kristo sad miambit sa atong pagkatao aron pinaagi niini iyang laglagon ang yawa nga maoy naghatag natog kahadlok sa kamatayon. Pasabot musangyaw sad ta sa maayong balita, ang balita nga di na ta mahadlok ni anang kamatayon. Mao ni ang trabaho sa propeta. Ang propeta magsangyaw nga maisugon ug unsa may isangyaw maayong balita. Kung hatagan mo maayong balita, mahadlok mo o dili? Panalitan ingon ang imong anak
mabdos na. Maayo ng balita o dili? Maayo. Depende o kinasal. Unya kay high school pa man, mabdos na. Maayong balita o dili? Maayo. Basta mabdos, maayo ng balita kay na mabdos. Sama gud ni Maria, maayo man tong balita nga namabdos siya 14 anyos. Mga gibana-bana, mga 14 anyos man to namabdos si Maria. Wa pagibana. Maayong balita man to, basta mamabdos. Pero imong sangyawan ng imong anak day di paman mo kinasal nganong namabdos man ka. Lisod kaayo ang maayong balita nga naasod sa imong tiyan, imong dadon sa kinabuhi nga nahimong makasasala kay ang sala daotang balita man. Di ba? Anao na nimo pagsulti? Congratulations kay mabdos na ka. Pero pagbantay kay basig di ka maong muhandol ni anang maong grasya kay wap aman mo'y kasal. Ana. Mo na'y pagsangyaw, dili kay ikang animala ka gabiga-biga ka ditong buanga ka sa manana mo'y kwartang ikapakwan. Sama ka, ha? Resulta na kana akong sigsulti nimo kana imong pagkamasinupakon awa na patay ka diya. Di na propeta, din anak makaluwas ng istoryaha, tamparoson pagyod, samot na bunan pagyog pamoy-boy ga usik-usik lang kas atong gasto, gadahom kog nisod kas eskwelahan, gapunay man day kag patukhang anang imong uyab, wa ra basa nay klaro, wa na samot na gyud. Lata na kayo, pagkaugma, bitay de spisi. Oh. Di ba? Pero imong ingnon, congratulations kay ang Ginoo mihatag inimog dakong grasya, mahimo gining kahayag sa kalibutan. Sala kanindot gud ma. Next year na sad ma. Kay magsigi jud kog spread og light. Light from darkness. Kaya dito man sila ngit-ngit gikan. Yan, ni light dayon. Dili oy sangyawi ba? Nya samtang wapa mahitabo higugmaa ang imong anak, dad-a siya sa dalan sa gugma, sa pagampo ug sa pagkamanggihatagon para sa kaluwasan, dili pagkamanggihatagon sa iyang lawas. Pinaagi anang pag-short ug mugbo kaayo, sulob anang spaghetti diri, pakita anang ilang mga dughan ug mga puson na hastang pari di na maluwas. Galisod na kawas. Mao na di sangyawi, ayaw pa sangyawi anang hinadi murag di man amoy sangyaw sa propeta day kanang imong gipakita imong lawas, ang imong maayong buhat, dili ang imong maayong figure kay makadaot na. Ano ba? Mao na kining karong maong pista sa Candelaria, nagpahinumdom ni nato mahimot ang kahayag sa kalibutan sama ni Kristo. Saon man puy-an nato ang atong pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari matag adlaw. Manindog ta.